Pwede kang susubli dito yun ah. Nani? Hay, madi talaga ng Andres. La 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 la. Kisti sa bahanan, kunay aya ng bulatin. Paano namang luto di kanukon? Bisina kon. Sa wakas, nadalip lang ng Andres. After a minute time. Bakal, para digital talon. Pakay, ano ko lakay? Pangkumang kita na giling sabog ko, dumarak ko malanganan. Ah, sige nga lakay. Agbalong ka ti dano mo kung merienda ma. Ano ba? Pagbita lang mo dyan. Ah, kasya. Ikam nga ron tawal talikod mo. Yahoo! Makagkalagutan ka. Sana all. Wow. Punay na yan. Nagsuit mo ni bakit ka. At syempre alakay. Uri na ungot akin niyam lab na lab ka. Nagkitaman kahit ko kanyang bakit. Isa nga ro dahil. Dama mapana ka. Sana all. Pati lang magaya. Sana all. Uy, sana all. Sige inkan, tadi ka maldaw ni Jai. Sige bakit, nakaon. Kumagyak maldawan. Nag-sweet na talaga ni bakit ka. Wow! Kisti sa ba? Pagpunas mo timutulato yan. Nyam. Tao po! Tao po! Nagpudo to na yan, di mo lagto doon. Ni si Matoy. Tatama lang ang napanti balay. Kapay dimse! Nilakay mo nga Andes di saya. Focus sa saban. Ulit naman yung magap. Kunak, lakay mo ng Andres. Ay na. Madim niya bagbaga nga antes design nila kay ko ha. Dalang ko may bagak kanya na. Papay, agbalin mo mga ibagakinyak ah. Madagbalin, dapat nandas lang makamaw. Ah, kasi ya, aunso na ditoy. Apay, napan nilakay mau. Napantal-talo, napan nakinitay pagay na. Sige ya, sigurado. Mapana lang sunod digital talo na yun. Hipya pay, sige kam, tamakitang tagay kakabsat mo dyan ang talo. Sino nagkakabsat kaw? Sino pay, kung tagay ginwang. Sa iro man tilo ko, padalang nilakay na. Tigrin na talaga, tinimpanak ka. Oh no! Putoy. Manay na tati bunubong ka. Takulay. Merap kayo na dudusain. Oh. Sa malak to ya. Wah. Bago ito, matilo pa yun. Hop, hop, hop. Gataon. George, sa daw. Ayos. Ikadungasidan mo natin yun. Narito ko mga kasto, George. Yahoo! Katunyak. Aray, nih, boy. Tira. Ketumanain. Takaitan. Taon.
Sana Gadaw, gadaw. all. Ikaw na ya. Hindi na si George. Ang damang pulutan mi ni Bakain. Bahir na daw. Yeah, boy. Di ba si George? Woo! Ito ba lain? Hay! Ako, tarak ko lain. Nagugurgulaan kita, naglalapad lain. Di mas kaburungunain. Sana all. Ni, nakalagtaw. Umag. Natulo. Ni, saan ka dyan? Takot na yun. Hoy! Chamba ka lang. Chamba ka lang, George. Nagtarak ko na eh. Naglalapad ay. Hindi ka pala nung magtukan to di pariyugo. Yeah, boy. Di tapay. Hoy, baby tilapia. Nakayaw, natuya man. Taon. Uy, nabulag. Kita ka dyan. Ano ba nga na, uy? Paskulan! Yan. My goodness. Gadaw. Pero yung side. Lagi din itong taon. Magawa naman ito yan. Gadaw. Bala kang pan. Piling ka tira-damdaman. Nay, alasan ng Andres nila mo sa kung may pinaksaksak-tunan na yan. Oh, no! Huh? Hoy Andres, ando na alaman? Kisti sa banan, nagpigsat pinagangot yan yung mga nuwangan. Pero tika, oh no! Dalang kumay bagak Andres. Huh? Awan tila mong sa yung kagawi daw. Madidila mo si Diwatak Andres, umutang lang kuma. Ano? Umutang ka? Diba sa pagkutangan, mati nga siyak. Ang manibag di balay daw, napagtatigilan niya da. Papanan ako mamang sa balay ajay. Hindi ka mo pabuldan ako ng Andres. Nani? Apay naggulit ka na ya, awan ti kwartak ko ng lagaro doon. Pulaki di timot mo niya. Apay no da, madigang kiti pabuludan na yun. Weh, nung madinakit pabuludan, padaw lang ko talagang smaw. Nani? Kisti sa banan. Sige, excited ka! Kista Andres, madikagim imaw. Kisti sa nagadupa na sa sawam. Excited ka saan? Pagkawidan ka. Oh no! Iba pa sila talaga, madidarakal, kanya-kanyay. Ulatan! Hop, sigurado atel. Pau, nagadun George. Haha, kompleto atin. Pindang. Siu. Oh, nagamay. Ha! Mau kompleton. Nagatong.
Di ka rin. Surserte. Hima sa atin. Sigangin. Paksiwin. Po. Pindangin. Lata naman ay. Oh, pop. Oh, nagulugtuyan na lang. Oh, naglubong. Lahat ko dyan. Oh. Kompleto talaga ito. Masing jogs. Uy. Oh. Naglubong jogs. Pop. Imot ko na pa, padawatan na garuday. Uy, Dimsay, doon sa nalamang, sula na. Puni ka mo ito ng dress. Imot ka mo ito, lim-lima plang tinalak. Lima, adwatan, ito di pagsagpaw mo. Kurang payatan dress, lapang ko ito pang malimkong. Jayan, takaw. Bukis si sabang mo talaga. Imbis nga ito mayawid ko, awang manayin. Tapos ano lagi ang pinagbiagay. Ado magam lamos natin tang-tang ng dress, amok nung kat paglalakaw. Kompletang jobs. Sana all. Doon sa laurit nalakaw. Andres, sinakaw. Dapat sinalakaw. Weh. Sige, Enggan. Pwede kang susubli dito yun, ha? Nani? Hay, madi talaga ng Andres. La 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 la. Ukis ti sabanan, kunay aya ng bulatin. Paano namang luto ti kanukon? Bisina kon. Sa wakas, nadalip lang ng Andres. After a minute time.